atong challenge, o mao na sa ni siya ang kuan. Pangan sa mga prutas, ibisaya to English po ninyo. Ha? Buntag na ron, ma'am. Ano katugon pa man ko, ma'am? Amo Englishon. Oh, Bisaya on ako, English on ninyo. I-translate nyo sa English. Prutas sa ma'am, gahapon Oh. kay kuan man to. Mga tanon man to gahapon. Kana sayon sayon na prutas. Ah, Ma'am, ako na lagi complete uniform ro, ma'am. mo gani. Oh, Ernesto pod. Gusto pod. Dili siya complete og buhok. Kuwang og buhok. Og buhok, ma'am. Ah. Kaya tuyo na, ma'am. Okay, una Tatay Pila Pisot. ninyo? Oh, 1,000 gihapon. 1,000. Oh, kay nangayon na sa dog ka ng kuan oy katong nag-contract sa ato ang kuan nag-construct sa ato ang kuan ba kanang classroom. Nangayon na sad og budget. Budget, ma'am. Oh, basin gibulsa. Basin na ako pa medyo nakaut to siya. Ang pangan ra ba sa atong katong nag-construct sa ato ang payag, ah, sa atong payag sa atong classroom si Tino. Oh, Oh. kurakot kay Tino, mamay. Ha? Kurakot kay na dagana kay nagma-building wa man na. Kaila ri ka na? Aligiri pambugsok, ma'am. Yablaan Yablaan. po man. Ah, mao di ay basin na nahurot sa kulapo po Kato to. dito no paluapon, ma'am, atong room, ma'am, haligi artong madri kakaw. Og dili, ma'am. Bahogan ni. Ah, ako tong paluapon kay para Yeah, ma'am. nana mo'y classroom pohon di na mo mapanuhutan. Oh. Okay, una, Tatay Pisot, tulor gapon ang limit sa answer. Una, Tatay Pisot. Loading. Atis. Tagal. Tagal kita nang lisod sa. Oh, Atis. oh, atis. Asa may atis ato katong nay mga butlog-butlog? Oh. Ah. Broken fruit. Ano? Broken fruit. Wrong. Usa. Atis. Philippine strawberry. Duha. Atis. Atis. Ah. Ah. Rough road fruit. Ano na rough road mo Rough na? kaya siya kuan ma'am papanit. Wrong, tulo. Oh, alam mo koy, atis. I-translate. Grabas fruit. Ha? Grabas fruit. Moram nagbasbas ano iyang kuan. Wrong. Usa. Guabas fruit. Duha. Nay fruit ang tumoy, ma'am. Wala. Tamarindo. Wrong, tulo. Totong. Atis. Atis. Ah, Grass. usa. Apolino. Ha? Apolino. Duha. Atis. Green fruit. Tolo. Ernesto. Atis. Atis, ma'am. Ay, translate sa English. Isa fruit. Usa. Atis, tisa, fruit. Yung mali. Atis. Atis. Oh. Atis. English. Atis, Tagalog na. Bisaya. Saya. Tisa, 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 tisa. Kuan, ma'am. Tisa, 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 tisa. Atis. Tisa, Ah. tisa, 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 Atako. tisa, Sa kuan, ma'am, tako sa billiard. Wrong. Duha. Last. Atis. Naay apple sa tumoy. Ah. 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 Portrait. Tolo. Sila, ma'am. Sugar apple. Sugar Ah. apple tabang mo kay na. Next. Buongon. Buong Oh. Oh, tagaan ta mo naay fruit sa tumoy. Ah, buongon. Ano ka katong kan kaon naman re? Oh. Buongon. Fruit ang tumoy. Ah. Juicy fruit? Ha? Juicy fruit. Wrong. Wrong. Usa. San? Naay fruit sa tumoy. Buongon. May fruit ang tumoy. Ah, orange fruit. Duha. Last. Jackfruit. Ha? Jackfruit. Tolo. Oh, next, Alimokoy. Buongon. Lemon fruit. Wrong. Usa. Limones fruit. Duha. Oh, last. Buongon. Naay fruit sa tumoy. Sustain fruit. Tolo. Next, Totong Tugsok. Ma'am. Buongon. Crack. Crack fruit. Usa. Croc fruit. Duha. Last. Buongon. Bok fruit. Tolo. Ernesto. Ma'am. Buongon. Naay fruit sa tumoy. Grapes fruit. Ha? Grapes fruit. Correct! 1,000! Ano grapes ng buongon? Grapefruit! Oh, grape. Oh. Next! Oh. Tatay Pisot! Pig tangir ni ngani. Nangka! Ala ka na. Ah, jackfruit. Correct! Jackfruit! Next! Alimakoy! Mango. Kasoy! Nay fruit, ma'am. Wala. Kasoy. Kasi. Kasi? Wrong! Hapit-hapit na! Usa! La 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 la. Oh, hapit-hapit imong kasi. Oh. Kasoy. Duha ra kalitok, ma'am. Oh, duha ra kalitok. Kasods. Ha? Kasods. Duha. Ala. Hapit-hapit na. Kasoy. Ah, Kasoy. Kasoy. Kasor. Ha? Kasor. Wrong! Tolo! Totong! Kasoy! Kasa. Usa! Hapit-hapit kasi. Oh. Yang kasi, hapit na to. Kais. Duha! Kas. Tolo! Ernesto! Ma'am. Kasoy! Kasoy. Oh. Kasoy. Oh, translate sa English. Oh. Ka. Kas. Kas fruit. Usa! Ang katong kasi ni Alimokoy, hapit-hapit na to. Ingat ra magpagpronounce, ma'am. Upat ra kalitra, ma'am. Kas. Kuan. Unom. Kas. Kas. Kaswan. Duha. Kas two. Tolo. Tatay Bisot. Unom? Onom. Kasoy. Kasing. Ha? Kasing. Os ah, kasing? Ako. Usa. Kasing ba kasing? Wrong. Unom. Kasain. Duha. Kasids. Last. Unom roman. Ka ka kas kas ang una una Oh, cash. kas cashier. Wrong. Tolo. Cashew. Cashew. Kasyo. Oh, cashew. Oh, next. Ito yung kasyo ganiya. Hindi, wrong. Oh. Next. Sambag. Tamarindo. Wrong. Usa. Tamarins. Ha? Tamarins. Tamarins? Tamarins? Tamarin. Ha? Tamarin. Correct! Tamarind! Next! Totong Tugsok! Ma'am. Ah, imo ha. Pakwan. Buak. Pakwan. Ah, Ako na, libre tuloy siya eh. pakwan. May lagi kasi bugo na to, ano ron? Grass fruit. Usa. Pakwan. Fruit kitapusan. Dili. Ah, grabe. Ako to, no. Pakwan. Ako na, ma'am. Ako na, ma'am. Nga mabot ra ni moron. Ah, pakwan. May lagi kasi bright atong tuloy ni ron. Kalabaw ni. Sana. Pakwan. Pailo naman si Totong na ibugo na kayo. Pakwan. Pakwan. Pakto. Paktre. Kailan kag pakwan? Oo. Oh. Kanunon, watermelon. Watermelon. Ano na gira? Ah, Mayo ka na. Iwata ni mo pa ni kapag dito. Gisan pa ng bubuang ako. ah, next. Iwata na iya. Ah. Wala ka pakwan. Ah. Dito milon, dito milon. Next, Ernesto. Ma'am, Bayabas. guaba. Ah, correct! Right, ah. Ah, next, Tatay Bisot. Guaba. Balimbing. Starfish, ah, starfish. Star starfruit. Correct! Starfruit. Starfruit. Next, Alimakoy. Agay. Butong. Ah! Kasimple. Ah. Predicate number is Duha na siya ha. Naay butong nasa lubi. Wala. Oh, dili lahi na sa nagpangan. Oh, butong imuha. Butong ang butong. Oh. Buko Diyos. Ah? Buko Diyos, coconut. Ah? Coconut. Coconut? Oh. Wrong. Ano na siya? Butong. Buko. Wrong. Usa. Bungot sa ukok. English. Buko. Butong. Buko. Wrong. Buko Diyos? Duha. Ice. Kaya tayo. Naay coconut sa tumoy. Butong. Coconut Diyos! Ha? Coconut Diyos. Tolo. Tatataksak. Butong. Naay coconut sa tumoy. Water coconut. Wrong. Usa. Nami tubig. Wrong. Butong. Ah, butong. Naay coconut sa tumoy. Ay, coconut. Butang tag butong ay balo rin. Butong. Diyos coco. Na. Duha. Last. Buk. Ha? Mura. Butong naman ka no. Butong. Oh, butong. Coconut ang tumoy. Tayo na kanay. Dati, paan nga coconut. Tagaan ta mo klo. Oh, unsay English sa batanon. Coconut ang tumoy. Sa English, sa batanon? Ah. Minor edad, coconut? Wrong, tolo. Ernesto. Ma'am. Butong. Butong, ma'am. Coconut ang tumoy. Coconut lumber, ma'am. Wrong, Good usa. lumber. Duha. Coconut. Butong. Sa English, sa batanon. Lahi gyud kasi Bright. Kailan gyud kasi Bright may reso kay may kwarta man tag 2,000. Buko. Tolo. Tatay Bisot, butong. Virgin coconut. Wrong. Mamatan on virgin mo na. Wrong, usa. Yang coconut. Ha? Yang coconut. Correct! Uy, Ako ang pinag-away. 1,000. Ah, next. Ay, Yang coconut eh. Butong yang coconut. Then, alimokoy. Ma'am. Kay Mito. Hala? Kaimito. Kakuan ko nito iyang Ismail ako ah. Ah. Kaimito. Star apple? Correct! Star Apple! Next, Totong Tugsok. Ma'am, bukod. Pinya. Pinya. Oh. Ah. Kings. Usa. Pinya. Hari ng pinya. Pinya. Daghang mata lagi. Oh. Pinya. Unsay English? Translate sa English ang pinya. Pengs. Ha? Pengs. Duha. Last. Nay apple so kuan tumoy. Ha? Nay apple. Naa. Apple ang tumoy no. Oh. Himot ko ina asus kung dila di balintok na. Oh. Kasi cancer ni ron. Pinya. Naay apple ang tumoy. Last. One. Two. Pangpol. Ha? Pangpol. Tolo. Ikaw, Ernesto. Gawat ba akong Pangpol. Pinya. Pinya, ma'am. Oh, naay apple ang tumoy. Far apple. Ah? Far apple. Wrong. Usa. Pinya. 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 Kuha bitaw na. Kuha mga na. Naay apple ang tumoy. Apple tumoy. Far apple. Abi daw par alop par par apple bitaw akong gikuha bitaw di man mao. Oh. Ah, pinya. Nga apple ang tumoy. Oh. Orange pol. Grabe yan mga buko. Duha. Last. Ah. Bugo niya, ibili mo kwarta nimo. 2,000. Ah. Pinya. Naay apple ang tumoy. Ah, Star apple. apple. Apple juice. Tolo. Tatay Pisot. Pineapple, ma'am. Pineapple. Tatay Pisot ta. Pineapple. Pineapple. Ah, pineapple. Meron na. Ah, next. Oh, ikaw. Alimokoy. Pineapple. Pinya. Pineapple. Kapayas. Kapayas. Sa suso, ma'am? Ha? Sa suso? Dili. Kapayas. Gobas! Wrong. Usa. Kapayas. Kapaya. Kapaya! Ha? Kapaya! Kapaya? Kapaya! Wrong. Duha. Ay, papaya! Kapapaya? Papaya! Correct. Siyempre ito to! Ah. Tulo na! Next. Totong tugsok. Ma'am. Toto may uminto. Kakao. Kana! Oh. Sikwate. Unsa? Mao na mo sikwate. Kakao. Wrong. Usa. Kakao. Kakao. Kikiw. Duha. Last. Starpol, star apple. Tolo. Ernesto. Ma'am. Kakao. Tablia. Ha? Tablia. Naguba na si Kwati og tabliya. Wrong. Usa. Wrong. Sabi ko nga. Tablia. Kakao. Ah, Granada. Duha. Pila ka litra, ma'am? Lima. Ay, fruit ma'am, tumoy. Wala. Walay prot. Kaka. Kakao. Kakao. English. Kikiw, ma'am. Kikiw. Wrong! Tolo! Tatay Pisot! Kakao! Sa may ano kakao eh. Hangol kay mo kakao? Toblerone. Wrong! Usa! Oh. Kakao! Night night chocolate ma'am. Wala. Five letters ra. 5 letters. Ah. Grenade. Duha! Sa may kuwan sa kakao. Sa mula to kakao ang takabalo. Ah. 5 liters ra? Oh. Sa unsa unang litra? C. Si Kokwa. Ha? Kokwa. Correct! Kokwa! Ah, Next! 5,000 na. Last, alimukoy. Dito lima ka litra, ma'am. Lima, kokwa. Kokwa, kokwa. Kokwa. Lagi to nga ko. Alimukoy. Liso sa kakao. Kuko. Coco seeds. Ha? Coco seeds. Wrong. Usa. Cocoa seeds. Duha. Oh, lisos kakao. Oh, liso sa kakao. Chocolate. Tulo na. Tulo. Toto, dagso. Ma'am, Liso sa kakao. kokwa man tong kakao man, no? Oh. Kokwe. Duha. Usa na, Gamay usa. naman. Ha? Liso. Wrong. Ah. Liso sa kakao. Kukwa ang kakao. Unsa ang liso sa kakao? Ah. Kukwa. Seeds. Kokwa side. Ha? Kokwa side. Wrong. Kukwa Duha. side. Ha? Kokwa side. Kukwasid. Oh. Tulo. Ernesto. Kokwa side. Liso sa kakao. Oh, ang kakao kay kukwa. Sumpay, kukwa. Kokwa maliit. Wrong. Usa. Kokwa. Oh, kukwa. Koko. Koko. Kokwa. Kokwa Kukwa. wasat. Duha. Kokwa Duol na to kuha, ma'am. masad. Ha? Duol na to. Unsa to mo ha? Kukwa side. Ele. Kukwa. Kokwa kwait. Tolo. Tatay Bisot. Liso sa kakao. Kukwa. Kokwa ball. Kukwa ball? Oh, Wrong. Usa. hapit na to. Apit na. B ang una. Kokwa beach. Kukwa beads. Oh. Wrong. Duha. Apit na. B nga boy no? Oh. Kukwa. Wrong imong beads. Pero B B B gyapon palitok. Ah. Kokwa beans.